Whoops, shout out ninyo guys. So karon guys, balik na po tag video. Grabe makababay murag mudaagag konsyal. So kanang bukira guys, ya mi mo ato guys, di mi mo saka ng butura guys, so naka ya. So karon guys, napadto diri sa Basakan guys. Siyempre gahit pata wa pa ta naabot anong buntura guys. So grabe guys. Mutong sakaon guys kay siyempre magmisa mi karon guys. Pista ron sa San Isidro Labrador guys. So grabe guys, nindot kay view diri guys. So grabe lapat kay Basakan diri guys. Karon guys at tamaka namo ning pilapil nga humok ko man kay ni. Patay tanis tagiya, shout out tanis tagiya na to ni guys. Humok pa kayo, humok pa sila guys pero stilan. Dami kay tagiya diri guys. Karon kanang kita nyo nakauna guys, nakapula mo na si father guys. Siyempre kuyugan na to kay pre magsangyaw sa maing balita. Grabe mo video guys. So grabe pastilan. Karon guys nani ata diri sa kasakan nata. Grabe, medyo singot-singot na gid gamay guys. Nagawsa na gid gamay. No, no, Babay, no, guys. no. Pero kape na guys, kana guys, subida media guys. Subidaon ya mong agian ron guys. Bukid siyempre. Grabe igang na kayo guys, singot na kayo. Stilan, pagkadalag tubig, sagol gina ron. Sipon, singot, naagi ni tanan ron. Stilan, pero at least enjoy guys siyempre. Basta magsangya sa maing balita sa Ginoo, sa di malipay anak. Basta iya sa Ginoo. For the Lord guys, for the Lord. Nahinay na si father guys kay murag bati ni siya kakapoy. Grabe. Grabing kapoy ni guys. Saktuhan gini uli guys. Sakto gini. Daghan gini pamaol, panuhot ani ba. Igang kay guys oh. Grabe. Uhaw kayo nga uhaw. Pastilan. Oops. Grabe nukig view diri guys oh. Pero nindot sa guys kay landong ra ba din nainit gamay kay naramata sila alom gahit. Lalom sa kakahuyan. Naigamay nga part nga landong kayo pero subidaon lang gid siya. Kapoy kayo. Pero kira at least enjoy. So ana ra kinabuhi guys. Okay. So karon guys ato asang iyop ang kamera kay mo kuanta. Focus ta. Grabe ka igang guys, singot kayo. Guba ang naong, rumag naong ni ko ano, pastilan ng naunga, pastilan oh. Halhal ang dila guys. Grabe. Singot kayo. Pastilan. Pastang No, pagkaigang no, no. igang ka masabtan guys. Sus. Angat nag-abot imong dila, imong singot, imong sipon. Pastilan oh. Sakaon kay guys. Apit pa ta mga dusmo oh. Nya karon guys, napulin pa kita. Sakita sa mata oh. Sus kira day wala ra dito. Wala ra. Sisir kayo, wala ka boss tinay. Pero igang kayo guys. Igang siyempre kay gahay ko kasubidaon kayo. Grabe. Nang buntura kana guys. Sakaan kay na diya guys. Karon guys, ato sang palungon ang camera guys kay murag medyo igang na kayo focus sa tao ganing country guys. Focus at aglakaw height. So karon ato sa iyop ang kamera. Salamat. So ani ta diri karon guys, naabot na ta diri sa bungtod nga katong gitudlo kanina nga among gisakaan mo na ni guys. Nindot kay diri guys. Igo gid pag-abot na mo guys, ulan kay guys oh, hibunok ng ulan guys. Pastilan pagkanindutam ni mga maestri guys oh. Pagkatambo kay guys. Power kay diri guys. Nindot kini video diri guys, wala lang ning ulan guys, pero gyud saktuhan ra gid guys. Igo gid kaloy-an sa Ginoong nga gipaabot pag niya nga aya pa ni bunok ang ulan. Pastilan pagkanindutan diri guys oh. Power karon guys, nagpaway mi diri nang pasilong sa ami kay ulan kayo guys. Nindot kini mga maestri pagkatambuka kayo. Power kay guys.